guys. Magbuhat ni lumpia guys. Okay lang sa Lumpia dinitay. lumpia ni Ninet's Chibi guys. Salamat day kayo sa mga subscriber nako. Kay niabot na og 96 in town kabuok ang ako ang subscriber. 96? Ano mas 26 ko? Kaya na good din mo, di ka updated. No, di man siyang tanaw sa ko ang mga video good. Mauna na. May paslain ka mo, sige siyang tanaw. Oh. Nakata ko mga amigo ngayon ko subscribe, ilag o niya wala siya mo subscribe. Pero okay ra. It's fun. Magluto sa mig salad guys. Ginagmay lang ba na si G ay magprepara? Gaya na ba tay? Ano magprepara? Guys, kung anak guys ay di masugo. May lamukaon guys oh. Awa. Oh. Tawa yan. Sudan guys. Ano yung sudan? Pinutos na bigit na nga kung parte. Pero di na ako gabi guys. Kaning bataa, pitining buta na. Dinan pa nagadagot parte na eh. Lah? Dadang parte ba? Hindi ka gadado parte. Awon sa gani po na, kay na anak man sila nga magdata. Bahin-bahinon og da, mo nakada ko. Wa pamingon di ri kumuputos. Kadagan ko ni sipet na bagabahin. Ano man sa magdata pagkuha ba di? Ang bahil sa pagkuha ba di? Pagputos kay dini murot. Tuwang ra. Na ko'y anak nga pakanon hindi namutos ako. Mao na nakada ko para ninyo pero wa ninyo kana karong pagkaon. Wa ko magyaw-yaw di sa nila kanon. May kibaw ka. Ang katarungan kay gabiin na kung na uli. Sa ba ko pagkaon, naman na sila kaon. Pwede ram gud na kay na ay. Dam kaon bunta. Wa gini nagtagad. Ako nang gaing na nga sa sunod di na ko magdaoy kay di mo mangaon. Nay di na. Nga unta. Go pay rape wa na nadaot na may pagwa magda, may pagilabay. Ang tawag eh. Tawag. Ang susunod. Timpla ko sa kuan. Timpla ko. Sa kilong lamas. 1/4 ginaling. Uy. Grabe sa nang kuan 1/4. Ang bebe, pinaskuhan. Kain na pinaskuhan. Slice kung lamas sa kuan guys. Lamas sa Lamas ah. kalderitas. Nagamunada ka na eh. Kalderitas. May Pasko ninyo di ay. Uy, Merry Christmas mga guys! Gusto yung Pasko diya. Ano? Kumusta yung Pasko? Ang aming Pasko guys, madayon gid taon kay nasilduan mig hapon. Nagi din tayo ibutang sa lamesa. Kay guwa pa gid taon. Balagwa, basta may lawas. Pero okay rasad. Balagway. Handa basta baskog. Mao nay pinakanindot na pinaskuhan sa Ginoo. Sa ano daghang kagkwarta nakay di pa matik.
Mas pait o kay kwarta na pagiging pamati. Pero nalipay na lang siya ko kay anniversary ro sa ko ang mama. Nakapamisa ko. Nasa ko'y gaming handa. Lagi matimo-timo ba naka labi eh. Ay gwa pa to masildo eh patang looya gid taong 9 minutes oy. Magitay handa. Daawit. Mga tugas siguro. Kani kung anak ka di manghatag suldo niya. Bitaw guys, ay manghatag na akong titin guys. Ako na ng kabuuan. Di ba we? Di mo ni mo balibad ug mangayo sa ginoo ko. Pero di lagi mo atag ug di pangayuan. Muhatag ra ug pangayuan, pero di awa sad. Margaritas, Sinai's TV. Andaritas na baboy? Aji pag mulan ay aji. Baliho. Hawa. Ano pag magkitiring ka na, kay mayroon ka muto na eh. Kasi mag-order, ari lang ni Ninets TV. Kasi mo order og food tray. Kahit Order tagaan, lang diri ni Ninets TV. na-discount. Na discount. Ang una nga mo order na ay discount. Kubi daw nakuha sa dana di. Oh, ang unang order. Na, man dyan ni discount. Uy! Hindi, kaya ma'am na atong na agrilan mo. Kasi ganahan mo order og food tray. Tuloy, Food tray ba? pack yun. Pwede ra ka ni Ninets TV mo order guys. Okay ra kayo. Unsa man na? Oo. Mahal na scream sila. Nakalagay, 60 na kape. Bagagkaroon ka nga. Sa akin sa palitonon. Pwedeng mahal ah. Unya, ang mga tao ron, may nga nagmahala, oy, mahalas pangayo. Kung mag-process ta, ingog mahal kayo. Huwag na mura magwas lang kayo ba, pili kantidad sa mga palitonan ron. Yun, okay, magkastay nga naan. Huwag nga madayin nga mahal. Daka ko sa kalibo sa merkado. Ang saray mo mapalit. Na, ang Bombay gani ganina. 500 ang kilo ning Bombay. Grabe. Ano ka kolon? Magdala ka tutsilyo, makadala ka 10,000. Gulit ni mo. Atay. 500 lagi ang kilo ani, palit lang gani ko gamay. Ay nay kwarta adto tag carbon. Kato kolon, ma'am, sir, tulis ni. Nasa 10,000, awa na. Kwarta na. Nyawa swerte po sasta. Atay ha.
Ako tablat na lang utang. Bahala guay kwarta. Basta karon na tong panginabuhi. Adi sa ka magsilbing ito, hindi makamdagan. Hindi, magselfie. Namir, hindi na nanay. Uy, Yawa doon. wala. Atong daghan og ahos guys, kay lami ning dagat ahos. Sa Bombay. Ano siya pawa sa mga ubo-ubo, sipon. Nakatambal ba? Tambal sa Nakita 10 man na eh. Regular kaya na 15 month ko manggani bonus 15 month pa ba noon. Ang regular mo inidot kayo nakadawat sila 15 month nakadawat na jud po sila bonus. Pila ng bonus? Pila ilang sweldo sa usa ka buwan sa ilang bonus. Sa pinong ilang mga wala sin. Iya ay lagi na regular. Dawat ka na. Isang po. Ano niya? Ano po? Nagulog din niya. Mag-isa na ka, buko na ka. Nabi eh. Ini gabi para dili ko sa'yo. Sa kita pus TikTok ani di ba? Kanang na humulan ako kanang humulak asin. Nya dayon pa. Ako nan i-marinate og pila ka minutos. Nya ugasan, butangan niya chili powder. Nya butangan ahos, Giprito. ulo. Di mura Salad. salad. Ngayon pa mo. Ugan naman daw daan sa tayo. Sayo kung palit ganina ay dili man to ako sugal. Nanutok. Hmm? Nanutok yung usuki. Ito ba itong palitan lahas ba? Oo. Hindi man ako nagtuon ako ba? Tanaw ko rin magnaw. Oo, dito rin. Unahan di ay. Di pa dyan kasudlan ang kuan. Merkado, ay puno. Yan, gawas mong basurahan. Sunod ka. Nisugat ko. Mama, ma-excite man! Ay, mo, tuyo ka pa diha. Tuyo ka, tuyo ka. Ang dami ko kong sol. Ginakas, nitay. Nasaan ko dito? Yung pasudlan, sa kadaan ng gate. Kaya na naman sa gawas na ninda ang mga tindira. Stampid na. Ano ko ito lang ibuhat? Ang sa may i-marinate na eh. Kami nagsuka. Iskahan na. Naisudo ko na kung patuot na lang ba? Patuot to. Bikuot na.
Ala, pait na yun. Basin sa kutsilyo. Ako magyugasan. Ang pangawahin. Ang lahat. Teka, sa doon pa na niya. Teka rin, baboy. Ano mo? Ang ganit lang mga kuan. Ano? Dito. Dito ko di. Kananggay ba? Kanila. Ayun yun na mo kung 28 sa mga apo ni Suilog Panya. Size ako ang mama. Asa man mag-reunion eh. At mas buhol. Ayun. Madto ka. Hindi ah. Hindi kay. Trabaho man. Huwag na ikwarta. At doon lang kuwatin sa akin yun ang 29. Tamang bats, kaya ari naman sila. Dagat. At sila. Bukid. Siraw. Sud sa siraw na or Doon sa sila. Doon yung kumbina. Oh, dali. Ano may taos ka? Ayo. Ito yung ice eh. Oh, Nakay pero lang ganina. Masali no? pila ka buok. Idol. Kung 8 kwan tulog. Pumatanan. Merry Christmas! Dilikin mo tayo. telepono ya. Tulo dai. Nakoy pero nang sa kanina. Aw duha. Duha di ay. Duha. Ali bali lang yung ice eh ha. Imo na tanan. Oo. Sure. Bali ko lang ang huli dai dala kundol na. Ah. Murot ang kuan ay duhin. At ganyan duhin. Nurot sa mga customer. Barato magurot na yun. Barato ang duhin. Free, magdulo na na yun. Oh, kanang ay vocational naman. Nice to be. Salusaluhan. Ang saan niya gabi? Magsiboy na. Magsiboy na. Kami magput tingali ni butangan at nakuan si kanang watermelon ba nga. Watermelon ba nga parang juice. No, may ano ba?
cube lang sa. Kira gulo Ganang no? gulaman? Kuan ba? Watermelon ba? Patang akong ipalit ba nga yellow color? Aw. Kuan, bumelo? Oo, pomelo. Kaya man itong apil ganina ako sa gulo. Kay awas naman. Usa ka ng mas lasang. Usa ka sa pag-usa ka ng mas lasang. Manaw. Finished product na namo guys. Pwede na mo order. Kung sa'yo mo order, punta ka lang 0933-531-0384. Tinchikas. Oh, kuhan. Madawat sa Gcash guys. Para wala na yung hassle ninyo. Nga to na nang ipabugnaw guys kay para makaon ang mga gabi. Eskwela sa pag-picture intake. Alas pista ko kay. Bugtag kon diha aron lamit. Is natin. Eskwela ka. Ako ni marinit daan guys. Sabulin ko lang yung manok ko. Adobo. Kaon siguro ko ito. Manok sa kaya nagpadanggo na ko. Ya. Kaon siguro ko kung manok. Kaya nga kami padanggo. Ito na kasing ganda. Kumutong yung bawang sa namin. Kumot. Tawan mo na. Ugawan ng uban. Ito na, ang lami sa kumot. Gino, ang lami na kumot. Saan si Daji? Saan si Daji, oy? Ang lami sa kumot. Hindi ka abot sa pinita. Okay! Yun! Bugog man. Alas na. Tumasang dito. Kalderitas sa ko guys. Takdan guys. Unang tanaw ng pila ka minuto. Taki.
Lubagan itong mayo, be. Tilokon. Tulokon itong mayo, lubagan. Hmm. Ito yung sinabi. Maghuot! Diyan taga itong kusina, diyan perting kamay. Kasi nagamay, doha ka kutsara. Kusilong mo dun sa bawah. Mga dyan mi guys. Gamay kayo mo kusina. Palan ka sana. Tabukan lang. So, tatapan sit guys. Nagpapalitan mo, kubak mo. Jobit Bakibino yung kanta. Jobit yung kanta. Pagtakban guys ang maluto. Manurin niya takot ng kubo. guys.
handa guys, balag gamay. Natanaa. Tagaan din ni Ginoo guys. Thank you Lord kay nakahanda din ni gamay tayo. Mami ang handa guys. Hinaot pa anta guys nga sunod sa katuigan na ani mahanda nga ani paningan nila kita gamay. O sa New Year po may sa code na nami handa kita gamay kani karon. Para na gud ani mura na sakto na namo. Basta na di mabutang sa lamisa. Tubig na mo Paris guys oh, tubig. Wala mi atong bicolor. Ha? Okay na. Ya, nagpasalamat din mi sa Ginoo nga nasuduan jud mi kahapon. Doon jud mi gahapon bahala gamay ra sobra kay nakapalit. Yan nag-share sad mi sa ako ang mga anak. Mao nga mo na ni ron, mo ni na among nabot. Thank you day kayo sa mga ni-subscribe na ko guys. Merry Christmas ninyong tanan guys. Merry Christmas. Mga anak sa inyo kay mamasko. Kita-kita ta sa video guys ha. Bye.